city. Klaro kayo, the Jerusalem Church of God, 7 days sanctified, incorporated in the Philippines, is part of a global Sabbath keeping restorationist movement tracing its modern theological tracings. Makababalik nga ito sa tuiga 1930, split in the United States, led by Andrew Indaker. Kung may muli yan ang mong produka, mahanaw man na tingano man, dili man sila maogyod niya ng versikulo ang iyong ipanghatag na first century. Tingnan naman, 19th century lamang na sila mga kaigsunan. So klaro kayo, muna mahangya ko sa bungkatpang, na bungkagan eh, no? Bungkagan eh, akong gipang pangutanan nimo, kaya affirmative stand maka, no? Negative, ako ikaw ko nagbungkag, wa man ako ang burden of proof, no? Muna, kapilain, no? Klaro kayo, ito gining gihaguag, friend, kaya ilaming history. Daguerre's legacy. In the year 1931, Daguerre established a world headquarters. Nakatong si Potenciano Carreño, ngamoy nagdaag sa Pilipinas, mga kaigsunan, dito to siya, ingon siya, tanawar, converted lang si iyang supak tumabasa ko, ha? Converted lang si Potenciano Carreño. Tanawa, ana siya, wala siya kay Bao. Kasi dito katoliko niya nahiluan sa Jerusalem Church of God. Ito nag-convert. Muna nagpasakop ninyo. Dahil kato si Potenciano Carreño, ikan to dito bilang niya sa nainason, nawalihan sa membro ni Daguerre, kamoy nangulog yung anang Jerusalem Church of God 7 days sanctified. Moto nga na-convert siya, nagpabunyag. Moto, pagkakas Pilipinas, nagtukod siya giya, nagkikopetensya sa Ginoo. No? Yan naman ang unang panahon. Muna nga, no? Establishment, no? Establishment, itong kuhan, klaro kayo. Muna mga kaigsunan, basihig ninyo, klaruhan ninyo mga kaigsunan. Nga kiniilang simbahan, ibugna lang na ni Andrew Indaker mga kaigsunan. No? Unya, yapa sa kining yan ipanghatag atong tanawon mga ang oras 15 seconds. Katong mga bersikulo nga iyang gihatag buhat 14 buhat 20-28, no? Nga matod pa niya iglesia, ilukat ka mo sa bugo sa Diyos, no? Yan lang mo iglesia sa Diyos. 2 Tesalonica, kaya tanaw ninyo, mahitungod na isngalan sa simbahan. Pero wagit siya nabasa sumala sa iyang tima. Kaya pag itaplandaan, no? Aron ko nung sakto. Kaya, natanawar, yun sa niya pag nag-ilan ang mga tao. Wala kong photo, aron basahon, litra por litra. Pero contextually, in criticism, ang iyang versikulo, dili mahitungod sa pagtukod, mahitungod sa pagngalan sa iglesia. Dito akong iklaro na first century na, 19th century. Ingon siya, first century. Okay? So, dagang salamat o maayong hapon kanatongta. Okay, dagang salamat kayo. Clyde, no? Bigano sa imong agresibo kayong kapagkuba sa pagpabarok sa affirmative side. So, doon na po tayo 10 minutos na cross-examination ikan sa affirmative side ngadto sa negative side. So, andam na ba ka? Andam na. O, mo ginawa po ka tumay. Hawa na ginawa, Ginawa. Andam na ba? Brad? Okay, so mapatunga lang to kay Basinog. Hinahina magpaduol rin. Basinog mo. Mapatunga lang kong lingkod, kaya ron pag-link kayo ba Basinog, magsilikuhay na. Sa iyong pagpuan, automatic ha. Okay, daghang salamat no, Mr. Moderator, ilan masakong katbang. Kung sa mga nakakaroon diri nanambog. Salamat kayo sa inyong mainiton nga tambog karon. Unang pangutanan ako nimo kay imo mang gisupa. Kanang 1 Tesalonica 2:14. Mabasa pa po nimo niya Roman Catholic. Objection, Mr. Moderator, dili katungganan ako ang pagbasa. Kaya ano, negative stand ko, Mr. Moderator.
Iyahan na katungod pagbasa, dili katungod na ako, kaya ingon ang muli supak. Counter po, counter. Dili man ako katungod mo basa. Okay, sa may counter objection. Katungod niya po niya, kay gigamit man niya, kay gisupak man niya, nga dili na Church of God ang nakasulat niya, unsa man di ay atong mabasa. Ano po ito ba? Okay. So sa kapitulo bersikulo nga gigamit, ikaduhang Tesalonika, kapitulo Paulo Tesalonika na mo 2:14 nga mabasa niya Iglesia sa Dios. So ang imo nga pangutana Unsay mo basa? unsay mabasa? Okay, sige, pati ko. Unsay mabasa? Tumagon ako, sumala sa 1 Tesalonica 2:14. Iglesia sa Diyos na first century. Dili, Iglesia nga Jerusalem, Church of God, seventhly sanctified nga natungkol dito sa Pagadian City, 1938, dili na kamo. Ano ito magkapagutan na, Iglesia? Sunod akong pangutana, kay dili man na kami makahatag baka Objection, Robo ni Ana, uno Tesalonica sa Okay. Kotse, karuman na kunin na! Dili ka tungkanan na ko. Objection. Unsay objection mo ba? Objection, Mr. Moderator. Wala na po ang burden of cross na nang imo. Dili ka tungkanan na kung muhatag, negative ko. Bro, ha? Counter. Kay gisupak man na nimo, dapat maakay ipatandian na aron mo daog kas ni Bate. Baga, Kung ako lang tubagon, daghan kitong mahatag, pero dili na ginako katungdanan na muhatag negative mo, ikaw ang mga supak. Kung ganahan ka magiging sa ako na kurulahan. sunod na kong pangutana. Muatras na baka nga imong ipamatuod na dili na Objection, Roman Mr. Katoliko Moderator. na. Okay. O mulaban baka. Objection, Mr. Moderator. Dili man ko affirmative, di mo kumistil mo ko matuod. Nga nang hinawat ko, Mr. Moderator, pinagay siyang tingog, imo lang mabadto ang kagato, negative mo ko. Dili mo ko affirmative. Okay, moderator's time. Eh, pati ako lang po pag-construct sa inyo mga pangutana, ison, kindle, no? Na mo halo sa atong rules. Salamat, Mr. Moderator. No? Sunod na kong pangutana. Di palang judugay na banggit nimo na iniingon ka na iya pa kong challenge nga kumabasa na ko ang 1 Tesalonica 2:14 na Church of God, Roman Catholic na pamatuod pagkataroon kay imo matong pinito Objection, Mr. Moderator, dili, uno Tesalonica, katuro imong ako na mong gibalik, ang imong gi-challenge na ko, 1 Timoteo 3:15 ito. Kaya kung makabasa ko, Catholic Church ang kanang gisgutan nga balay din ha, mudawat ko na siya. Kaya katugdan na ko negative man ko, ako lang giribat ang imong stand. Sunod na kong pangutana. Kaya pa nimo ipamatuod karon sa daghana na milaw karon basahon nimo dinha sa imong Biblia nga Roman Catholic na. Mr. Moderator, upirma karon, ako nawaton bisag dili ko affirmative san. Nga Catholic Church ang gisgutan sa 1 Timoteo 3:15. Bible ha, Bible. Biblia yun. Roman Catholic, basahan dinha. Paraphrase annotation Bible. Roman Catholic. Ha? Catholic Church ang gisgutan din. Roman Catholic. Roman Catholic. Catholic Church ang Kay gisgutan Catholic din. Church. Bisa na Orthodox Church, Catholic mo na. Ang yawa, Catholic sa. Kaya na. Dili mo man atong prima, Catholic Ang Church. ato, ipamatuod karon. Roman Pero objection ako, Mr. Moderator. Mr. Moderator, bisan lihis na ako lang yung iyungan, pero ang hinawag ko, Mr. Moderator, eh dili man mo, tima na mo, sumaiyar itong gianggol din ha. Kaya mo rin po ito akong giriba, kaya mo kayong ipagsaysay, eh dili mo mo sa tima din kaya Roman Catholic Church, ipabasa na to. Okay. Ibali mo, pamatudaan mo, imo na. So, balik na sa tema. Ang atong tema, ikaw affirmative, pagpamarok sa Church of God, 755, founded by Jesus Christ. Sa mahuwa na kailangan ko ka na. So, dili ka, body to program. Sige, salamat Mr. Moderator sa pagkakas. Okay, sige. Ayun. Sumala sa 1 Tesalonica 2:14, mga igsuon mahimo ka mong magmaawakon sa Iglesia sa Diyos sa una. O sa may mabasa din na, Roman Catholic, Iglesia sa Diyos. Objection, Mr. Moderator. Objection na sa Mr. Objection. Objection, Mr. Grande, no? Ano ba, sige, maayaw komisyonan, no? Ano ba kung komisyonan? Karon, tubag. Hindi na mawagin ang mag-ima. Pero ako na lang basahon, Mr. Moderator. Ang mabasa, lagi din ako ang mga tubag.
Kapila na nag-ibalik. Mabasa din ang Iglesia sa Diyos, pero contextually and criticism understanding, refer na panahon sa first century, ikaw binigyan ko na dili ng imong tima, alis tima ba? Pamatudaan mo Jerusalem Church of God 1735, dili mo na kamo kay ngano 1938 ra lagi mo. Sunod akong pangutana. Nawato na ba nimo ang mabasa niya, Church of God, dili Roman Catholic? Sumalas Biblia, dili Biblia. Salamat. Tupad sa ko. Relax na. Salamat dito. Relax pa. Ako po 1 minute. Relax pa. Ako ko bag, suma sa Biblia, Iglesia sa Diyos, refer lagi na sa panahon, because sa first century ba, kanang imong gisakupan karon kung dito nimo 1938, dili na kamo. Sunod na First century na. Sunod na akong pangutana. Ang buhat 2028, giulaan og dugo ni Kristo, sumala sa mabasa, Church of God o Roman Catholic? Balik na po. Amara ko lang magpaba. Ang nabasa nito, Iglesia sa Diyos, dili Jerusalem Seventh Day Sanctified. Nga niatong tuig 1938 nga imong gisakupan o imong giangkon nga 1938 na. Kung dili Jerusalem Church of God, unsa man ang iglesia ha? Babag, sumalas babasa gyud Iglesia sa Diyos dili ka Polisyano at ninyo. Ang imong gisakupan, imo nang giangkon kang panahon lagi mo. Niatong tuig 1938 ni Potensyano ka rinyo nga imo founder babong napas mo. Bago nimo bagong napas mo, makabasa ba ka diya sa Objection, Mr. Moderator. Bakit ang utana? Wala na tayo oras. Wala. Okay, so nakuha na ang 10 minutos. Sa iyong pagkana dito sa negative side. Oh, Napay 6 minutes. 6 minutes. Ay, napay. Lapas ay, 6 minutes. Napay, 6 minutes. Napay, lahat pangutana. Napay, padayon sa pangutana. Next question. Waiting na po ba? Sumala sa imong mga pamahayag karon nalikas imong papa nga si Provinciano si Andrew Dagger gikan sa 70 Adventist nalikoy nagbuhat og Church of God. Maaba kay ebidensya may pakita niya. Oy! Onyag makahatag ko! Suma sa Secret Exchange Commission, gikan si Andrew N. Dagger sa Sabbatarian Seventh Day Adventist. Natubag gikan sa Exchange Exchange Commission. Nabasa pa nimong nalikoy niya. Suma sa buwan Oh, nabasa wala. logically, kung wala linggo, hindi na mo mali. Oh, nabasa ba wala? Sumala sa mga understanding. Nabasa ba wala? Wala basa, pero logically na. Salamat. Logically na, gano'n man. Kaya kung wala malikoy, napabilis na Sunod sa sa mga mutana. Adventist. Sunod sa mutana. Karon. Kaya sukap man ka anang Church of God Pinas nakasulat 7 days and 5. 70 sanctified. Makahatak ako ka. Objection sa? Nabasa ba ko ni mo na kung Katolik na? Roman Catholic. Kanawa. Iyong ibabasa sa Security Exchange Commission na kamo may registro mo may Roman Catholic Church. Ang akong pangutana nasa bersikulo. Supat mo ang akong mga bersikulo. Naaba po kay ka. Tumpang na nga Roman Catholic. Objection, Mr. Moderator. Dili yun ako katungganan lagi mo pa matuod lagi. Kaya nga naman, tinatipon ko. Sunod na na. Okay, sige. Ato lang schedule Dito ito. start ka na mo pangutana kay ang Lihis kay ka. negative side, bibigyan ka tungkol sa pagpaparok. Hindi man mo katungod ang pagpabaro. Thank you. Imong gisupak. Kay gisupak man nimo unsa may sakto. Sumala niya sa imong ibasa. Sumala sa gibasa, iyan akong itabangan ako katuod. Sige anak. Ngayon ang sakto, sumala sa Security Exchange Commission. Nga kanang imong tima, panahon na sa 1938, dili first century katong ang Kristo. Sa Diyos ba? Naman mo ni sakto, bro. Ang akong pangutana nas bersikulo wala ko Uwag ka mo inong nasa mabas mo ni Bro. kay kanang Exchange Commission anti Jerusalem Church of God na karon ako sa
Nakoy basahon diri ah. Oras. 4 minutes. Okay. Sumala diri ah. Andrew Dagger 1886 to 1975, he was famous Church of God 70 leader. Unsa may mabasa diha? Founder o leader? Karon, pwede na to i-changeable ang term. Kung leader, natupad ko, Founder ko ha. natupad ko. Suma sa imong mabasa din ha, leader. Pero interchangeable ang term. Ang leader pwede siya nga moogyo'y nagtukod. Pero sa pag-restro siya mo'y nangulo. Depende sa paggamit sa termino. Kaya karon, imo man ang gidawat, imong gitabangat, pruiba ang atong negative stand. Sa di ka nagigay mo ni Andrew Dillaker. Sige. Sunod akong pangutana. Mahimo bang founder ang usa ka tawo kung naapay mas nauna niya? Objection, Mr. Molina. Oy, counter objection. Counter objection ko. Pwede nagabot naman may anak. Itiwasan kita Objection is ordered. Tumag. Grande man. Mali ko balik sa iyo mula na. Kay matod nimo si Andrew Dagger mao'y founder. Kini bang founder na amamay nauna ni ini o wala na? Depende sa organisasyon. Depende sa organisasyon. Pero kanang imo, kung kanang imo gibasihan, depende base day ang amahan mo kuna na niya yung isundan. Ya dili nakapamalik dito sa historical panahon ni Jesus. Puta na biyo kita, di makakatat. Pero base day ang amahan ko yung kuna na yung disakop, yung gidawat ang maong simbahan. Kung naglulo ba? Sa to pa karon, nawato na ba nimo na ang leader o founder dili mahimo nga naapay na nauna niya? Ang leader or founder? Yes or no? Depende sa maong pag-construct sa maong organisasyon. Pwede dawaton, pwede po dili. Pero, imong gitabangan o tubat ang supak ang akong gigatibsan. Ano naman, imong gilikon karon kakanang Jerusalem Church of God, 7th day, panahon rin nila dakir. Huwag kakatag mas Kristo yung tukod. Sumala sa imong pagsupak, makahatag bakag ebidensya na kanang founder wala napay naguna niya. Sumala sa inyo ang pumayag niya. Mabasa nimo. Sa libro ba? Mabasa ba nimo diya sa imong Sa imong libro. si Kristo ang founder, napay nauna niya wala na. Parang sa imong libro ba? Basta Sa imong- ay mo Jerusalem Church of God. Mabasa ba? Wala na yung salamat. Wala na ito sa imong libro. Oh, basahan. Ay alam ko nagtuon siya para makakaton po din taon. Na Andrew? Para makakaton po din taon. Tarong bigay dito rin. Sa Ito to? Panahon ni Dagger, ay mo dikot lo. Ito to? History, this is history, the Sabbath-keeping Church of God from inception, the first century to the 20th century, written from the Church of God, 7th day worldwide, no? By Andrew N. Dagger. Basa na niya? siya ang historian. So dili sa founder. Siya ang inilang nga. Usa man yun? Hindi naulat. Historian Kaya siya leader. mahimong founder. Kung nga naulat. Ito po na namin sa mga ito, layo naman siya. Yan dito, historian. Kaya karon, ikali na po niya, leader. Tanawa na ko ng historian niya. Sunod pangutana. 1 minute. Sunod akong pangutana. Ha? Oh, ready. Ready na? Okay. May misupak man ka. Sabi, grabe na. May misupak man ka. Na ang Church of God dili tinuod kay natuko na sa 18th century. Makahatag ba ka o ebidensya na dili si Kristo ang nagtukod. Objection, Mr. Moderator. Oy, dili objection. Objection po, Mr. Moderator. Klaro mo din na sa tema, oh. No? Kaya di mo linis ba? Hindi na may papatuon ako, hindi na tingnan ko. Counter ko. Ang akong pangutana kay gisukap na niya, kay iya yung ipanguso na si Dagger lagi founder. Mabasa ba nimo sa Exchange Commission si founder? Objection, Mr. Moderator. Objection na sa Bakit kaya ako? makabata, makahata. Ako tumagon. Makahatag ba ko? Ato ba? Dili, word for word. Salamat. Implicitly, buot pa sa buti, direct pag-istorya. Ang gigamit din leader si Andrew Indaker. Yagikan ni Andrew Indaker na dawat ni Potenciano Carino o si Potenciano Carino nagtukod o Church of God 7th Day Sanctified dito sa Pagadian City.
imo man lang isupa ka tinuod. Okay. Daghang salamat. Nahuman ang atong 10 minutos. Pangutana o tumawag gikan sa affirmative ngadto sa negative side. So atong isunod mao ang libatal. Siya una. Minutes lang. Minutes. Oo, 5 minutes. Minutes lang. Live na lang. Sama ni siya, usa ni siya. Batal, wala na kusutan na. Aw dili na bibatan ko sa isang Panunong na katapos. Isay mo Kaya una niya sa lasa wala na. Wala na eh. Kahit closing stand. Palihog ko sa closing stand. Una na to ang negative side. Isa-isa. Napay kamay pa. Buha din na mapil ako sa tima, no? Nasa, di ba, sa close stance, hindi na pwede magpadawa ka sa lain na ebidensya. Ay, Wala man sa wala man sa problema. Magpagawa sa lahat wala man sa problema. Mapit Ikaw ang po, tuloy mo. kumansin mo. Nalimot Ikaw na may last. Ikaw po dahil ko sa akin mo pumaro. Wala man makuan. So, pwede ta mo gamit ang mga Sige lang, total makabawas mo ka. Na po magkaitan. Siya may una. Bubaya paya. Sige, makabawas mo. 5 minutes. Kay daghang salamat. Makabalos-balos ka. Dili 8 minutes lang. 8 minutes lang bro. 8 minutes. sige. 8 minutes. Para taas-taas. Okay. So daghang salamat sa akong katpang si Bro Glendale Torinia nga naghago pa itaw. So nakita ninyo mga kigsunan, ilabi na sa mga nagtanaw na to karon. Iko lang yun siya mga ipamutan na. Pero wag niya mahatag nga founder. No? Mga kigsunan, iman-egin ninyo. I-search ninyo Pagadian Headquarters, Jerusalem Church of God, 7-day sanctified. Murag mga pinariso ba headquarter? No? Iya mo ning giangkon nga diri siya nasakop. Unya pagbasa nako ang history, 3 history na to siyang libro, iya gito gibasa. 3 history. Nagyan ko niya historia. Huwag may mabasa historia si Andrew Indakir. Matrace ang history sa ilang simbahan. Kaya na si Andrew Indakir nahiupos man na ba? Gikan mo na siya sa 7th-day Adventist dito sa Michigan. Nabito na silang libro, Pamanas Dakir. Tungkol sa iyang kahiupos, nagtungkol sa iyahang simbahan. Unang gitawag o ginganlan, Jerusalem Church of God, 7th-day sanctified. Kaya karon, kay naka-abroad man si Potensiano Carino, nakaluyan sa Ginoo sa Supakiro, nakaluyan, naka-abroad. Pagka-abroad, dito, na-convert. Ganong na-convert man kay basin iyan yung supakon mga kaisunan. Na-convert yung ano man, nawalihan og sayop ibis katoliko nga sakto. Nawalihan si Potensiano Carino, walang resulta, pabalik sa Pilipinas mga kaisunan, nagtukod og iyahawa siya sukuha. Ngano man, ingon man sa Biblia, Roma Kapitulo 10, no? 13 paingon sa 15. Ngaro ti mainlan ninyo ang magawali kinahanglan ipadala. Yung wagyo'y nagpada sa ilang founder, ilang magtutukod kong founder, si Potensiano Carino. Ngano man, tungod sa ilang pagkailan, nagtukod sila dito sa Pagadian City. Unang, kanang makasugat mo Church of God, Jerusalem Church of God, 7th-day sanctified. Kung makasugat mo na, hinumdumi nga dito na natama ni Andrew Indakir. Ngayon sa ikinos Ginoo, ang iya si Diyos, iya sa Diyos, ubanan niya kanunay. Pag 1930, wala pa man sila, puot pasabot, wa ubanis Ginoo. Parang kay wa man ubanin, nagmugna sila gila, nagkikumpetensya sa simbahan sa Diyos. Kaya sa mabasa, iman-e ka ng iyang pagkutloon, buhat 14, 1 Tesalonica 2, 14, iyan ang paggamiton, 1 Timoteo 3:15, kana iyan ang paggamiton, pero ngalan sa Diyos, dili na refer sa ilang simbahan nga Jerusalem Church of God, 7th-day sanctified. Wa man si mabasa sa Biblia na, pero kita na, tara, niya magki-challenge yan ako. Wala na ko pugsa kay maipit o samot, o maipit nas pangutana. Natanawa, giingon yun diri, so that by the church, here is not mean the church of Ephesus alone. Wala magpasabot nga kining simbahan na morning na kinusara nga sa Ephesus alone, no? But it is the whole Catholic
and the ground of truth. Simbahan Katoliko, ingon mo siya, ang yawa, simbahan Katoliko po na kay may kaila. Dili, kaya nga naman kinikiskutan, dili, may yawa. Simbahan ni panahon ni Jesus, ito yung gitukod ba? O, ni simbahan, nga nakakaroon nila sa reklamo. Kaya iyan mo na supakon, bantay mo mga kaigsunan, kaya iyan ang supak-supakon. Dili na, mao ang Roman Catholic Church kayo ay mabasa. Oy, wala pa rin siya kabasa. Pero kinsa na simbahan na, implicitly, mauni ang Roman Catholic Church. Kiklaro, asa kiklaro? Dili di pa matuod, ako lang kiklaro kitandi. Kakanan simbahan nga uban na si Dios nga wa niya to baga, akong kiklaro karon. Aron pagtandi ninyo magigsunan dili pa matuod. Akong kiklaro ha. Tara oh, inganan ni ba? Si Mutima pamaturan niyo wa kabasa. Nawa. The World Almanac and the Book of Acts 2009. The Roman Catholic Church, traditionally founded by Jesus Christ. It's Allah ba? The Roman Catholic Church. Roman Catholic Church, mabasa, may kong takwa. Kapay naghan. Roll the book of, the new book of knowledge. Naraw, nga niyon, pagpamatuod. Naraw, the new book of knowledge. Sumas kasi sayang, di ba niya masupak? Ano man, nalitok siyang baba mabasa. No? Nga kasi sayang kinahanglang dawaton. Pero iyang kitaplan, Biblia lang, kaya Biblia kasi sayang. Tanawa, unsa ka maro, lipat-lipat ko kasi storya, pero di tamailan. Ano man, nalandagan mata. Pero, the Roman Catholic Church, the history of the Catholic Church began in Apen, Rome. Kasi sayang, the Roman Catholic Church nagsugod dito sa Apen, Rome. Pero ilaha, Pagadian City. Niya itong tuwi, 1938. Pagadian, wa magsugod sir. Yung yan kung Jerusalem sila nagsugod. Oy, panahon ng Cristo, first century na, dili na mo. Tingnan naman, 1938 nagsugod mo. Pagadian City headquarters by Potenciano Carreño. No? 1938. Yeah, 18th century, 1831, masiguro ng bitsin. Naguna paglutaw nila. Una pagtukro bitsin. Nga niyo, klaro kayo. No? Unya, ugamit kinini siya mga Biblia, mga igsunan. Iman inyo, Deuteronomio 19:15. Ang pagpamatuod, araw timailhan nga tinuod, nga ngayang gibasa, or kamaturan kinahanglan, ibasi sa tulog kung upat. No? Klaro mo na. Muna, kung mabasi siya, musupak, tanawa ninyo na kinahanglan mutakbo ang mga istorya. Pero wala. Mugamit siya mga bersikulo, mga kaigsunan. Ano pagpamatuod nga ang Jerusalem Church of God, 7 days sanctified. Dili na sila timanhid yun ninyo. Kaya yung pagkutloon ng bersikulo, refer lang na panahon sa 1st century. Nya, kining akong kaatbang si Glendale Torinia, ang ilang simbahan, namugna, gikan ni Andrew Indaker. Panahon ni Andrew Indaker, dito man, ang ilang simbahan dito sa Australia. Kaya kato si Potenciano Carreño, ito larga man panahon ng tuiga dito sa Australia, dito siya nag-lighten. Punuhay. Yan na-convert. Pag-abot ris Pilipinas tuig 1938, maunang ang ilang headquarters tuwa sa Pagadian City. May gani kay Wama Apres Lino kay Tito Rastapaw. Kaya na-appeal pa, papas na na. No? O nagtiman ininyo mga kaigsunan. Tanan niyang gamiton, refer gina panahon dito sa Diyos. Unang century, dili na sila. Kaya kini kung kakbang ang ilang simbahan, niya tukod, niya itong tuig 1938 ni Potenciano Carreño. Pero wa niya gitugan, mga kaigsunan. Kaya simbahan, gitukod ra ni Potenciano Carreño. Wala na niya gitugan, pero iyang gidawa, mga kaigsunan. Iman ina ninyo. At iman ang time na. So, dagang salamat na kiksunan o mayong hapon. Ito'y balik sa Mr. Pato Moderator. Okay, so, tapos na. Ito, so dagang salamat. Negative side sa imong katapusan nga barok. So, atong ibalik sa affirmative side ang iyakong katapusan. May na lang, masamulos-malos. May na lang, mas-bawas ba? No? Tapos sa 8 minutes. Depende lang niya. Sige. Okay. Salamat tayo no, Mr. Moderator sa kong katbang, si Brad Christ.
So ako ng oras. Diba? Di na yun ikabaos. So atong ibaluan. Sa pangutana pa lang ako, deliver sa pangutana, kung dili Church of God, kanang mabasa niya, unsang may mabasa. Yan ko niya nga, Church of God. Church of God ang mabasa. Kung pangitaan ako siya versikulo sa Biblia, kung dili Church of God, makahatag pa ka o Roman Catholic. Kaya sa Biblia, kung siya itubag, sa ilang libro, Apostles' Creed, page 140. Kung sa ginon, can you find term Catholic in the Bible? In the Bible, you cannot find the exact word Catholic as referring to the church. Ang pulong Katoliko di na retirado simbahan. Kundi nag-refer lang nasa Mukaylap. Bisag sa Mukaylap, tawag mo nag-Katolik. Ang Iglesia ni Cristo Mukaylap, abot sa Pilipinas, Katolik ang tawag na. Ang Seventh Adventist Mukaylap, abot ng Cebu, Katolik na po tawag na. Usa na akong ipalitaan o versikulo diha sa Biblia, mabasa ba ang Roman Catholic aron muhaon diha sa inyong simbahan? Why mabasa ang mga kaya? Ang pirmi niyan gitukod ang Exchange Commission na unang-una ang Security Exchange Commission ang Church of God na di na ako sugot na isulat ko na si Cristo ang founder kay Katoliko po ng dako. Klaro? Ang kung maunay basihan na kung mao'y pag-rehistro, mao'y pagtukod, buot na itong Sabton ang Roman Catholic, wa pa ni matukod, wa man ni marestro, wa ni abisulti kaniya kung maulaw siya. Una nga, ato ang kuhaan basi ba? Kanang mabasa, asa tinog ka rin mabasa o kanang hindi mabasa. Na mismo sa ilang libro, niyang ko nagyod nga, dili mabasa. Kung sa may ingon nila sa, kung sa may Katolik. Biblia sa Katoliko ha, Kristo anong katilingban, Lucas 3, footnote ni siya. Ang panang footnote, on siya gitawag o perfect quotation of the scripture. Kung outside isulat, maunit pa sa okay. Lucas 3, kay buotan tang sako, mga kaliwat ko ni Abraham, mga dibuto tang magtotoo o maayong Katoliko o kaliwat sa Biblia. Sorry kayo ang mga buotan ng mga Katoliko. Wala ni personal at hindi ako anong gimasa. Ang term Katolik, ayaw mo kaangkon na kung mo yung Katolik ka mo na. No? Ano man? Kaya mismo dili ining libro diriya sa ining Catholic Church has the answer. Nag-ingon diriya na sa page 212 nag-ingon diriya 212 ano na itong nasabtan ba ang term na Catholic kay usahay mo sorry kayo kay isang mga dyan kamaturan pero sukihan na mo ha basta pulong Katoliko di pa na retirado sa umit kung Roman Catholic ka muna so katong gingon dito na kaliwat sa bitin Catholic dito ka mo ano ba kung mga negro social media ang gingon nila Catholic means universal. That's why our daily dialogue with the Orthodox Church, we don't refer ourselves as a Roman Catholic Church, but simply Catholic. Ang Orthodox Church, matawag siya Catholic, pero dili siya Roman Catholic. Asa gikan, kanyato nagiusara ni sila. Ang Orthodox Catholic, pero nabuwag sila sa Great Schism ni Atong 1054. Muna mga galang, na kalos aman kayo ni nagsuko ng Roman Catholic. Roman Catholic alita. Kung atong i-research niya sa Google, nag-ingon din ha, when did start the Roman Catholic? Kung sa ito ba, around 33 to 60 AD, nagsugo daw dito sa Roma. So,
walay sakto nga pizza nini. Mauni siya ay pagbana-bana lang asa nagsugod sa Roma. Ang tinuod na simbahan na kinupod ni Kristo sa Jerusalem nagsugod. Mao nang Jerusalem nagsugod. Ano siya? Di man na kamo. Kung sa'y rason sa taga Jerusalem, anong gidawat nila? Ang restro nito, di ba dito ikan? Muna sa Mateo 24 versikulo 9, nag-ingon din na ang saan ni Kristo sa iyong mga tinunan hanggang sa ulahin mga adlaw. Pagadumtan kamo sa katawan o pamatyon kamo tungod sa akong ngalan. Human, nibiya si Kristo kanila mga matay. Kinsay ulahin ni Barog nabuhay sa naturang kamatayon. Si Juan Liberador. Si Juan Liberador. Doon ay mga tinunan na nakaabot dito sa Amerika. Ini si Woodrow, si Schumacher, na usa ka sakop na sa Jerusalem Church of God, mao'y naka-convert ni E.F. Dagger, amahan ni Andrew Dagger. O si Andrew Dagger, siya mao'y nahimong historia sa Sabbath keeping sa Jerusalem Church of God, tungkol kay siya ay naka-eskwela Jerusalem. Mauna nga siya ay nakaparistro sa Church of God siya nakapanaghan. Pero ni pangutanan na siya, mahibo ba founder ang sa katao kung natin na sila sa kauna niya? Dili. Founder gani ka, pamulo ka ito, na wala yung mas muna pa nimo. Pero bago si Andrew Dagger, na si Woodrow, na si Schumacher, na nakapakay na dito kapita. Mauna mga higalag itsoon kung atong basihan, no? Ang pulong katoliko at ang Kristo na ni nakaasa na ako sa may gingon ng isang mistero kabilon. 148. 1 minute. 148 nag-ingon dali 148 atong basahon siya. Importante na yun. Catholic scholar, no, I recognize their the custom, where the church which were borrowed from paganism, but the reason that many things that originally paganism can be Christianized. Ang Roman Catholic gikan sa pagano, ilang gibag o gihimo na sa Christianized. Mauna nga dunay kombinasyon ang tawag sa Roman Catholic, paganism, Christianized. Ano man, tungod kay ang ilang mga pagtulunan gikan sa pagano. Pero daghay mga amigo na po ng mga rin katuloy buutan kas mga Kristiyano na Sabadista. Tinuod na. Pero kini nga po ang dili komisyonal, kundi pagbutyag lang kung sa'y tinuod na ang Jerusalem Church of God. Mao gayon kini ang tinupod ni Kristo. Sumala sa Biblia o sa kasaysayan. Kaya kung ako kasaysayan, ang oras, salamat. Okay, dagang salamat na Brother Dindel, no? Turin niya sa imong affirmative side. O salamat po, Brother Clyde, no? Clyde Ditgano sa imong pagsupak investigative side. So, dagang salamat atong ihatag ngadto sa atong mga naminaw, sila ang utulot-timbang kung kinsay pabor o kinsay kapit, no? So, yung matay katungod sa pag-upo.